Klaro mo sa inyong kinabuhi ha. Hala, kung nga na imong gusto, layas dito. Hinyo ito mo ang gingon-ingon dito. Ha? Okay, so mo react ni nga video kay na trending ni 2 days ago. So ang source ani ako lay butang sa description para makita niyo ang full video kaya ako ra ba ning gitutol-tutol. So sa inyong nadunggan ganina hampapa no nagyaw-yaw siyang anak. So kababo mo nga tubag siyang anak mauni. Buot lagi ka, ako man yung kinabuhi. Kumagutan, may maningon ko sa imong buyon ko nimo. Ay ka, bala ka, di na lagi kong balik ni mo diribil kung pagpaunsa ko. Obligasyon na namo gang. Ha? Usa ko nimo ka papa, obligasyon na mo na. Ha, wala mi nagingon nga buhiyon ka namo. Alangan mo tan-aw ra mi sa inyo ha diha. Ug mga unsa mo diha, mga buntis mo diha. Ha, kisa man inyong daganan, ginikanan lang gyapon kami gyapon magantos ninyo. Klaro mo sa inyong kinabuhi ha. Hala, kung nga na imong gusto, layas dito. Hinyo ito mo ang gingon-ingon dito. Ha? Hindi mo layas. May magkuhan, ikaw na dito nagkuhan, layas na ko dito. So kamo nalay tanaw sa original video kay ang papa ani pildi siya sa ilahang lalis. Ningon ang papa nga, sige di kami na ako, layas na lang. Kiningon po ang bata na nga, layas ko. So, opinion nila ko, basta hindi mo kauyon sa kong opinion, pero ako aning opinion, kaya ako sa papa ko, napukoy anak na babae. Bata pa lang ako na siyang giingnan. Kung pamino nimo, kaya na nimo, hala, di ka na kupugnan. Pero, kung nood nga kaya nimo, why pangayo ay? Kung mukuyog ka, muban ka sa mukhang gipili nga lalaki, why mahayay? Kay karon ra ba nalarabay giduso nga divorce bill? Nalarabay giduso nga divorce bill? Nya karon mo insist na mga babae unya maki-divorce sa uban. Wa ko tanan ha. Kay di mamati. Wasad ta nagingon sa yupta na nang ipili kay ang uban nga naman siya nangagian. Filma na sa challenge sa gugma. Pero tingana ang akong nabantayan nga mapugos kunya ang uban sugot na divorce bill gipugnan mo gani sa ginikanan nga kadako na makibuwag. Akong pili kaway bogay ha. Be accountable to your actions. Pwede ka mabalik sa mong papa, mudawat na sila, mong mama mudawat. Pero, huwag mahayay, barugi, ang imuhang gisulti, imong giingnan, imong ginikanan, na kinabuhi manin ako, barugan din na ninyo, mga bata. Kaya kinabuhi ra ba dili sa yun, dili puro kalipay. Gugma, kalipay, niluting emotion na. Pero, sultihan mo, dili puro kalipay. Api ng pag-antos. Nga, sa panahon ng pag-antos na, basing mo atras na, barugi. Kung tinuod na nga gugma, barugi. Bahalag, kinsa ba'y mo pugong. Basta, barugi. Huwag mahayay. Kung tinuod na gugma na niya, barugi pa dayon. One of these days, mo adto gigas mong ginikanan, dawatin giya po kanila. Pero huwag buwagay. Muna kung punto ka na sa divorce bill. Gugma makapagsugod, wagoy makapugong sa uban. Dayon, kumubati na ang sitwasyon, mugawas ng tinuod na mga kinaiya, surrender na, sa katong gipugnan pa, di biya magpapugong. No? So, kana lang, ako, kung papa ko, nga na, ako inon ako anak nga, barugyaan. Pero syempre, sa papa, dawat maghihapon. Pero be responsible. And be accountable to your actions. Kay di naman na duwa-duwa. Kinabuhi naman na itong gisgutan. Nga kung magkuyog mo sa imuhang gihigugma, makapurma mo glaing kinabuhi. O ang iyang kinabuhi, nag-agad ninyo. Kung tinuod na kaya, maayo. Mabitaw nang ang ginikanan na makakita silang anak na mag-graduate, proud kayo. Kay kabaw ang ginikanan nga pwede na siya mabuhi nga siyara. Pwede nagwala ko. Wa na siya nagsalig na ko.
Pero 15 years old, di pa man ka madawat o trabaho god. Natatog ka graduate ka, kaya ang ginikan mo yun na magkalisod na siya, madawat na siya yung trabaho. Pero 15 years old, may lagi mo kang uyab o imong napili nga laki, 18 or madawat ng trabaho, aron na mo'y pangkonsumo. Pwede mo na tinuod ng bahalag saging basta labi. So, kotong opinion, pasensya kayo kung di mo parehas akong opinion, kung sa inyo ay kasultihan.